Usa ka banay nga tag-iya sa nasunog nga balay sa Barangay 22 sa Cagayan de Oro City niadtong Agosto 12 sa gabi ang nalakip di ay sa pagkasunog patay. Ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Sara, wala nagdahom ang kabumbiruhan nga nalakip di ay sa pagkasunog ang maong pamilya. Mialis ngaw lamang nga baho ang hinungdan kung ngano sila nadiskubrihan. Tulo ka adlaw ang milabay, human ang sunog sa Barangay 22 Cagayan de Oro City. Kung wala mialis ngaw ang baho, dili madiskubre sa kabumbiruhan og mga silingan nga naapil di ay pagkasunog ang pamilya Ayangod sa ilang balay. Adlawng Sabado, natingala mga silingan tungod sa baho nga nagikan sa nasunog nga balay. Giila ang mga biktima nga sila Joseph Ayangod, Esther Ayangod, Juliet Ayangod ug Ador Ayangod. Sumala pa sa BFP nga wala sila magdahom nga aduna day mga tawo sulod sa maong panimalay dihang nahitabo ang sunog. Sukwahi sa impormasyon nga ilang nadawat nga nakagawas na ang padre di pamilya dihang miulbo ang kalayo. Ginganlag anilim, nakakita sa bana nga nakagawas na basa na, naka-t-shirt ug puti. So na-presume nga nakagawas na ang iyang tibok pamilya kay knowing nga kanang kapitan day siya sa barko. So isip kapitan, isupin nimo na nga ipagawas nimo ang tanan nimong pasahero ay ha ka mo withdraw. Ginatunan usab sa kabumbiruhan ang anggulo nga robbery apan kumpleto kuno ang kwarta ug kaptangan sa pamilya sulod sa ilang panimalay. Giturn over na ngadto sa Soko ang pagpailawom sa mga biktima sa autopsy aron masuta kung namatay ba gayud kini sila sa maong sunog. Padayon pasab ang investigasyon kalabot sa tinubdan sa sunog. Pero nakita na sa tuwang arson investigator ang kanang origin no sa fire dito dapit sa base sa kanang pattern sa kalayo dito dapit sa iyahang laundry area nga diin dunay katre ug naay computer. Sara, aduna na matudpay mga banay sa maong pamilya nga nakigkoordinar sa BFP ug ilahan ang giasikaso ang pagpahiluna sa maong pamilya. Samtang gi-turn over na sab sa otoridad ang kwarta nga ilahang nakuha gikan sa panimalay ngadto sa mga banay sa mga biktima. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez.